Kaya nga, wala na si Papa nimo. Wala na si Papa. Wala na si Papa. Unya, ang nag-chat, ana ako maguwang. Si Kuya Nick. Unya, 7:07 sa morning, nadawat na ko ang chat. After 2 weeks, maog yun. Alas 7 sa buntag, nag-chat. Si Pastor Nick Joy nag-chat. Ningon siya, wala na si Papa. So, naka-prepared, nakadaan ko ato. Because, ana nga 2 weeks, na naman ang akong kasing-kasing nga, let your will be done, Lord. Na ako lang i-share ang kadaugan. Magpasalamat ko sa Ginoo. Gikan sa amo nga pagbiyahe, kinatrilingan, kay gihilantan maning duha nako ka mga bata. Unya, ni samot pag yun dito, kay gahunat slag ubo, kay bugnaw kay ang dapit. Unya, kami pong mga ginikanan, nag-ubo-ubo na po mi. So, muna nga, kinagrabihan gayod. Pero, pag-abot na mo dito, gikan sa, kay namatay to siya, Friday morning man to siya nakitaan, kay gipukaw man tog pamahaw niya, wala na siya. Kay giatake guro dai siya siyang high blood anang natuog siya. And then after ato gidala siya sa purinarya niya, mauna. Pulo kabuk ang iyang anak nga gibilin. Unya mao nang unang gabi gikan sa purinarya gidala siya, gasugod na dayon ang service. Kabalo mo kung say nindot mga igsoon, gikan anang Biyernes sa gabi dayong Sabado, Domingo, Lunes, hangtod ni abot na pod og Sabado nga last night, wala gyoy sugal og walay inom nga nahitabo. Ang tanan na gud wali, puli-puli mig wali mga magsuon kay puro may pastor. Unya kanang among mga wali, gracias Ginoo kay gihimo murabag kanang wali bitaw nga ini kahuman gyud nimo ani pwedeng ikaw mo'y sunod mo nang dapat na kay kasiguruhan. And then ang among mga resources kinatrilingan gyud kayo. Ingon na si kuya nako, mauni ang bayronon nato sa purinarya, mauni ang atong kwan sa menteryo, unya mo ni. Kabalo ka lisod gyud mga igsoon kung wa kay Ginoo. Dire og nay mamatay dire magpakapit tingali no. Dito, gikan ana mga siyam kaadlaw mga igsuon, buntag, udto, panihapon, siyam kaadlaw, amo nang giserve. Kutob sa mga nakaon dyan, og napoy snacks, kay ang kape og tinapay, dili man na dapat mahubas sa lamisa, kay buhi patong among amahan, lakturan man ang among balay. Kay kalsada sa ubos, kalsada sa ibabaw, namis tunga-tunga. Na ang mga panimalay dito sa ubos, dili na sila moagi dito tuyok sa kalsada, adi anas amo amang moagi. So sa buhi pa ang among amahan, always gyud to siyang naay tinapay o kape sa lamisa. Siging kainit og tubig kay og nay moagi mga bata or mga gikag trabaho, kape brad, kape igsoon, kape, siging ingana to. So munang pagkamatay po niya, mo gyapon. Abundansya nakaana gyud ko nga. Dili na lang guro i-count og pila gyud to nagastos kay nagtampo-tampo raman me. Katong inyong mga gipabaon sa amua, lagi tampo. Unya, kinatrilingan jud kayo. Ang Korea walay ikaplite. Ang Manila walay ikaplite. Kami sa Bohol wala pud may ikaplite pero naay mga gigamit sa Ginoo mao kauli me. So sila lang dito gahuna-una ko unsa gud gani. But dili pod pwedeng sayangon nga di may mamauli kay kahigayunan ba nga nawala ang among papa, matapok ang mga tawo. Lisod man kay tapukon og nay birthday kay mga garbuhon kayo, inviteon di manuol. Og nay mamatay manuol na. So mura mi ga delay vacation Bible school. Kana bang DVVS sa mga bata, libre pa na. Snacks na tanan. Kada gabi yun, hunat tayo, ugwali, pagkabuntag, manglakaw, kay manarbaho na po, mamauli na po pagkagabi, kinagrabihan. Ang amo nakita, karon gani, this Sunday na sila gasimba sa dagat. Kay naay mga harvest, anak nga evening. Nga sigiming nagwali magabi. Unya, bisa namin usa ka igsoon, mga igsoon nga, grabe pa dyan na siya mo sigarilyo mo inom. Wala, agad siya nag-inom within sa kana nga si Mana nga naa pa si Papa, wag gid siya nag-inom. Siya pa nagtabang dito pangihaw. Kinatrilingan lagi ni, kinatrilingan. Ingon na ang usa na kong manghot, plitihan ako si Kuya arong mauli. Nagatong naa sa Korea da po ningon, plitihan ako aron mauli. So nauli gyud ang pulo ka magsuon in mag-meeting me.
O, dari na. Atos, palimalay ni Kuya Gani. Mag-meeting mi dito sa palimalay ni Kuya Gani. Kuyog ni mga asawa. So, mao ni ang atong kwarta, mao ni ang atong budget, mao ni ang atong mga glastuan. Kanina humanan ni, kanina mo ni. Lipay kayo may nga nag-uusap. Murag walay patay. Sa pagkatinuon lang, murag hinog kasal ang nahitabo. Ang nangaguol ang mga bisita. Nya ini naghumana sa worship, mamani alas manihapon na tanan, manihapon tag alas 8 hay, alas 9 na manihapon kay maguna man service. Kay og maguna panihapon mamauli man. So, humanog panihapon magjamming matingala ko na sila unsa ko ni silang namatian gasiging, ga beatbox, ga jamming gyud ba. Ginagrabihan kay mga igsoon, yung hantod na human. Anya dito na sa pagkuana, mauna ga contribute lagi tanan. Unya wala gyoy mo ingog pila may naabot, pila may kwarta, wala mo ingana. Pila may gihatag ni kuan, wala gyud na ingana. Kanabi ang panalangin sa Ginoong giingos Deuteronomy sa imong pagsulod naay panalangin og sa paggawas. 28 bitaw. Nga wala gyoy mo ingog naay nagbikil na wala nakaingon jud ko grace ni Lord ang naggakos na mo atong nga time nga happy gid mi tanan. In fact, nagkastorya pa dyan. Magkinapihay, magduwa-duwa og chess, unsa pa tong uban, magsigig ka nang magkatawanay. Labi na itong akong igsoon si Roland, basta na ito stigo, magkatawa, mamuhantod buntag. Kay grabe man ito. So, gilipay gamig ayos Ginoo. So, until sa bisan ang akong nga tingog, kay pagikan ako dire, wala kay ko'y tingog. Unya pag-abot dito, ningon na dayon nga, kasabot namin nga, ikaw karon. So sige kog pray sa Ginoo nga tagaay kog tingog Lord kay di jud ko mosugot gadi jud ko kawali labi kay kasabaan ng mga tao ba. Kana mga tuo-tuo, mga hubog-hubog, mga sala, perti yun naay namatay god. Unya mo na nga grasya sa Ginoo nakawali ko og 2 nights. Then pagka before siya ilubong anang Sunday, ako mo'y nagwali. Unya si Pastor Nick na dito sa sementeryo. Ako magawang usa. Kinabibuhan mga igsoon. Kana bitang mga tuo-tuo, wag yung kay madunggan ditong. Naman ay mga tuo-tuo nga bawal ko no ihapon ang kana bitang usa tawag anang limos. Na tuo nga bawal ihapon. Dapat ditsuon ra kunog ingon ana dayong isuod sa bag. Kabalo na ko sa technique nga dili iphon. Arong makakuha pa pud ba? Bawal ihapon. Unya ka nang giingon pa jud diha nga musuong tanan sa lungon mo agi wala gyoy toto bisag usa nganuman the whole week gibadlong namo tanan. Kana mo ingong dili pwedeng mo apil og yayong nabadlong tanan. Wa goy mga ingog ni apil dito. Uy. Wa gyud. And dito nas paglubong. Kana mo'y akong kinagrabihang nalipay gyud ko mga igsoon. Amazing kay paglubong. Kay di ba paglubong og magdalag snacks ipangbilin? Di pwedeng dadog uli. Karon kay nagpanaw may mga igsuon kay mopalit og snacks. Ari mi ani nga bikiri or ari mi ani nga kuan dili man sila mo pasalig og makuha anang orasaha. Di ang katapusan namong giadto Dunkin Donut. Na-amaze kay kung naalagi tay budget. Ay budget lagi. Kay nga naman pag ang Ginoo magud mga igsuon ang imong gialagaran, di ka na pakulangan. Na-test na namo, and na-prove na namo sa time pa nga si Mama 6 years ago. So, gi-provide to ni Lord nga halos usa ka barangay ang ni kuyog sa lubong. Nga makakaon tanan, makasnacks tanan, napay sobra. Karon nga igsoon paglubog sa among amahan. Nganong mga bata kasi gihilakay kay di amang ko sa ani ang kwan pang na dito gaandam na ilubong gawali pas Pastor Nick. Ang mga bata sa kulikod kasi panghilak. Ano ni mga bataan kasi panghilak man, nga di naman tami manghilak kay lipay mi ba? Kay madaugon kayo ang among papa nga wow, makigmit na sa Ginoo. Lipay yun kayo mi. Nanghilak mi, kay nanghilak man mga bata. Mura unsa man silang nakasabot man silang di ay ito kadtong mga bataa maotoy manglaktod moagi sa among panimalay nga kanunayon ni agpasnacks. Nalipay kay sila ba nga kaning si Lulu Ali, kwanto ni, nga na. Di man na namo sila igonsa, pero katong among inahan o gamahan, ingana gyud sila. Munang, di pwede o kanang mayog, walay ininit ng termos, walay kape ng lamisa, walay kamay. Kay,
ug naay mga bisita niya tugnaw na diha, pwede mo na makakape. Mo mangumpra mi sa akong wife, moingon yo kong pagkuan mga tabangong biscuit kay ug naay pakalit og kuan. Di naay kape. Na? So sigilak lo, kano sigilak. Kabalo mo ko sa dita bo, paghipos na yan na. Okay, mamauli na. Unya kay 500 ka tawo man ang gibadjitan. Ang nahitabo mga igsoon, kisa man tawo may ibilin na, ipangbilin. Pangbilin ba rin ng Dunkin? Agi pa. Amazing kayo. So, human dito, nag-invite me nga, kinsa tong manguyog pagbalik sa amua, manguyog ta dito tara kay daghan pang tuhod dito. Naapay pagkaon nga nabilin. No, gipang-init na lang to mga igsoon. Kaya nga naman, grabe kayo. Katong mga nakatampo, mga igsoon, nagtampog mga financial, ag wala po nakatampo. Nitampo man po og baka. Dayon, kani nga kamagulangan, nitampo siya og baka. Nya, ang ausa po namo nga igsoon, katong giplitihan na mo, giplitihan sa kung sa igsoon, naaman po na siya baboy. De karon okay na. Kay, ang gapalibot sa among diya sa among barangay mga igsoon, mga naa siguros dili mo ubos 30% siguro ang mga 70 Adventist diya, pati among mga relatives kay Adventist man mi sa una. Ya kay di man na sila mga og baboy. So gilainan, pauyo na. Nanay lamisa dito nga puro baka, kaliri usa pa na diha. Nya dire baka og baboy ga sagol dire. Karon kay naa mang yun di pud muka og baka, di pud muka og baboy. Naog na po may syudad, kumprag manok. Grabe kayo. Nakita nato ni mga igsoon, katong among papa, wala tumingog na ay dayong. Kaya wa may dayong-dayong sa dayong-dayong eh. Sultian ka na ko. Usahay, kining dayong, magkagubot pa noon. Kaya unsa may kasabutas dayong. Us kagalong tuba o us kalitrong pitpse. Na mga to ito hubog. Ang nanag-ihaw, hubog. Ang nangadsi, hubog. Pirti yun nakaingon dyan ko nga, grabe. No, mga igsoon, wala dyan po ko nagpasigarbo ha. Ako lang gisugilon ang gibuhat sa Ginoo kay dili man to amua. Dili dyan to amang buhat. Kabalo mo kung say amazing kayo anang paglubong. Ang uban, wala na sila nangadto, pero diha sila, gapuli-puli o gabot. Kining among amahan, kinadaghanan gyud paryente og suod. Kana lang daang duha ka barangay sa Tanay, Ubugon, Pansin. Iyam din ang paryente mo nang di may pwedeng manguyab diha. Na? Daggan ko kasag suod, daggan ko kasag paryente mo nang ang uban na nanguyog sa lubong. Pila kasakyanan in taon ng uban na to. Nakaingon gyud ko nga grabe day kayo ni si Papa kadaghan og kuan. Ang amazing kayo mga igsoon unsa? Si Papa 3 years nang nagampo nga kuhaon siya sa Ginoo. Ang iya pa jung gipangayo kanang natulog ra siya. 3 years. Ingon siya dong, gaun sa pa man ko sa kalibutan. Human ako sa kong buluaton. Nagtrabaho, nagprovide pagkaon, nanubo na mo, nangaminyo na mo. Unya, niya, ning akong kahimtang, tuyok na lang aning balay, aning simbahan. Unya, ang iya na lang trabaho, ang mga anak, iyang iampo, pati taga-Buhol, nakaadto dito, gilista. Ambot lang gilista ba niya? Basta ka di siya kalimot, giampo yun niya. Nga kani si Dudong Kim, makakita na nagtrabaho, mga naghanag ko sa giampo. Kabalo mo ko sa amazing, daghang nagbulag sa amo ang iyang giampo, nagkauli. Grabe ko kayo. Amo, balungon na ganito ni Kuya Nek pa. Tulog sa puta. Nga mumata man nag alas 11 gabi ay mag-ampo, buntag na mag-undang. Unya, mag-ampo to kusog og tingog. Di pareha natong mag-ampo ba nga ang nag-lead ray na hotdag tingog. Nya og wala dihang leader, wa na mingaw na kayo. So magkwento siya nga, Lord, si kuan niya. Pag human niya, wa na siya iampo. Magkanta na po siya, magdayig. Dingnan na po yung musulod sa iyang una kung sa iyang iampo. Hamo na mabuntagan siya. Muto iyang gitrabaho. Pero sige ko siya ampo, nga kuhaan ako ni Lord. Kuhaan ako Ginoo kay gaon sa pang kalibutan. Amo tong pasuruyos Bohol, di mo suroy. Nganong dili siya mo suroy? Ingon siya, sa Batanon pa ko, naabot ako tumoy sa Luzon, naabot na po ko hulo-sulo. Ano ko sa balay magpuyo, magpaabot, kuhaos Ginoo. Grabe kayo. Muna na kayong ko, kinalipayan yung kayo. Napasalamat sad ko kay sila nga nag-atiman dito,
kanang okay ra gud kayo sila. In fact, lipay gud kayo silang nagkatapok pud me. Ako silang ginang nindot pag magtapok tagsunod og dili ing ane. So mutoy akong pasalamatan sa Ginoo mga igsuon nga kami bisan kamo nakaadto man dyan sa among balay. Si Ma'am Jessa nakadong kano. Kato nga time floor mat pa ang giatop nga giangana lipak sa kawayan arong namoy kuan unya pag ulan na ng mata na lang tanan kay di nakahigda kay gatulo na tanan. Kaingon siguro mog dato mino pero kung nangalagad lagi ka ni Lord, bisag unsa nga pang kaygayunan, pangitabo sa imong kinabuhi, i-provide yun na ni Lord tanan. Bisan gani sa, kay bag-oro mong pong gikasal lang akong manghod. So si Rocky kamanghuran. Provide ra gud ni Lord tanan. Muna nga dasigon gyud mo nako, ayaw mo patapol-tapol pagpangalagad sa Ginoo. Na? Ingana ginanyo, pausuhon na nato ng mga igsuon nga, inignaay problema sa atong kaigsuunan, ambag-ambag din tabi sa ginagmay. 20, 30, 50, 100, 50 mil. Aron nga, mas mugaan-gaan ta. For example, sa taigsoon, si Ann, sa iyang pagkuanpod, pagpahiluna sa ilang mama. So, ginagmay lang kayo, pero at least, pang plite, pang snacks, bakinan, indutan na dyan kayo na. Amen ba? So, among gibalik, ang tanang dungog, pagpasalamat. Salamat ninyo tanan mga igsuon, diha sa Ginoo. Iya man to tanan nga buhat o walay ato mga igsuon. Amen? Ang Diyos magpanalangin natong tanan. Naalay, ayaw ni kalimte. So, kami wala may yuta si Papang nabilin. So, wami, bahin-bahinon. O kamo, pagsabot na daan, sabuta inyong kabanayan, pamilya nga, ug ako no niya'y mamatay, walay sugal. Si pastor may magwali kanunay. Yan na adaan. Kay kabalo ka, bisag patay na ka, ang imong gibilin nga storya mo na sundon sa tanan. No? Ya, tanan, kadang, bisan katong, mo inom, magyuto tanan, pero nang lang nyaw sila, nangadtog mga tindahan dito na nag-inom, wapot sila namalik, nga hubog pa sila, namalik sila, presko na po. Ang mga army dito, pagkahuman sa ilahang duty sila, pag human og duty, naog sa balay, na nag-ihaw sa baka, naghinlo dito, tabang. Anak ko, daghana, gini si Papa. Ang mga kauban pong trabaho sa akong mga igsuon, tuatanan, katinabangay dyan, nakaingon dyan ko nga. In fact, kami dito mga igsuon, marumig bisita. Uy, tigwali na lang taan eh. Kaya na, di naman ta kasulod atos kusina. Tag-unom, tag-upat, minggahugasay dito. Grabe. Muna, makaingon dyan ta, blessing yung kayo mga igsoon, magpangalagat tas Ginoo. Ang challenge sa inyo ha, bilin na daan. Una kayuta, bahina na lang daan. Ikaw mo'y paninglos Ginoo, tanawa ka, wali mo bahin na daan to, agapatay sila. Ay nga naon ka? Bahin na daan. Masa pailain. Nga mga, bili na daan o kung sa'yo may tabo mga igsoon. Amen ba? Karon mga igsoon, matutas pagpaminaw sa pulong sa Diyos, ang atong oras alas 11:10. Amen. So, ang ato karong pamalandungan mga igsoon, makita siya sa Marcos Kapitulo 14. Marcos Kapitulo 14, versikulo 1 hangtod sa 12. Sige mga igsoon. Marcos Kapitulo 14, versikulo 1 hangtod sa 12. Marcos, nganong naabot man kog Marcos, Mateo day, sorry, sa luag ibalik-balik pa dyan ako tong sulti, no? Mateo 14, pasayloan ako igsoon. Mateo 14, versikulo 1 hangtod sa 12. Unya kung na natapalihog akong gangyo ang tanan manindog ta mga igsoon. Atong tahuron ang Dios pinaagi sa paghatag o pagtagad sa mga pulong niya. So muna. Atong basahon, iangon diha mga igsoon Matthew chapter 14. Sugutas verse 1. Niadtong panahon na si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Giingnan niya ang iyang opisyal, siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagruha. Si Herodes, mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias,
ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagsigi man gyud og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga sawa kang Herodias. Ug buot untang patyon ni Herodes si Juan, apan mahadlok siya sa mga Hudyo kay giilaman nila si Juan nga usa sa propeta. Sa dihang gisaulog ang adlaw na tawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babae ni Herodes at tubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kayo si Herodes. Verse 7, busa, misaad siya kaniya, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Verse 8, sumala sa sugo sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Naguol ang hari apan tungod kay nakapanumpa sa panumpa nga iyahang gihimo at ubangan sa tanan niyang mga dinapit. Misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyahang gipangayo. Verse 10, busa iyang gipapunggutan si Juan ngadto sa prisuhan. Ang ulo gibutang sa bandihado, gidala ug gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang iyang lawas o gilubong. Human niini giadto nila sa Jesus og ilang gisuginlan sa naitabo. Mga tas Ginoo kaalam mga igsoon, amahan namo nga langit noon, ikaw ang Dios nga tag-iya sa tanang butang. Nahibaw sa mga nanglabay o nakahibaw sa unsay maabot o maoy tag-iya sa tanang detalye sa among mga kinabuhi. Magpaubos kami nga mangayo nimo, Dios, sa kaalam aron nga sa among pagkinabuhi mas malig-on kami ingon nga mga sumusunod diha kanimo. Tabangi kami, O Lord, nga mahimong mahingpit ang among pagsahalig kanimo. Ilabi na ang among paghigugma kanimo. Pinaagi sa imong mga pulong gamiton nimong kalayo nga maghinlo sa among mga kinabuhi. Among pangayoon kini nga walay usa namo nga maabot aning tinguga nga makulangan sa kaalam ning kabuntagon. Salamat sa mga pagtudlo, pagbadlong. Salamat Ginoo. Ing kabuntagon mahimaya ka og madawat namo among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan maingon. Amen and amen. Maglingkod ang tanan mga igsoon. So ang atong pagahisgutan karon nagauluhan mga igsoon nagaingon. Kun maminaw ka palang unta. Sige isulti sa imong tapat na kun maminaw ka palang unta. Palihog shutdown sa mga cellphone na sa gawas, dasiga na mga batanon palihog. Tungod kay kinahanglan kay nato ang pulong sa Ginoo labaw ni sa atong gininhawa mga igsoon. So paminawan kung maminaw ka palang unta, before nahitabo ang kadaot sa kinabuhi sa tawo, before nahitabo ang problema. For example, sa usa ka dagang anak, nga ingnon sa amahan, eskwela lang usa, ayaw sag pag-uyab-uyab. And after that, moingon ang dagang nga anak, Mama, 3 months na ang akong tiyan. So, moingon dayon ang maong batan, o ang maong daga, moingon dayon sa siyang kaugalingon kung nang minaw palang unta ko ni Papa o ni Mama. Or, ang ginikanan moingon, anak, kung naminaw ka palang unta. So na ay word nga unta, it means late na, uwahin na, nahitabo na. Ang problema mga igsuon, kini mga taong nagtambag, nagsulti, nagtudlo, nagbadlong nimo, imong gipakawalay bili. Pero katong mga tao nga pwedeng mo'y nakagiya nimo, maka-lead nimo paingos kadautan, maoy imong gipaminaw. Di ba ningon si Manding, kabahin nga, ingon, nagpamid dito, di ba?
Wala na nagkulang sa ginikanan. Wala po na nagkulang sa pulong sa Diyos. Kitang tanan diri mga igsoon, responsibilidad nato nga maminaw ta, maayo man ang atong makapalipay man ang atong nadungog or makapasakit nato, atong paminawon kay ang umaabot man mao ang gihisgutan. O kanang nas imong tapad sig pang disturbo nimo, di gyapon mo magdayon lagi. Paminaw sa mo diri, tuog, magdayon mo. Tuog, magkuana. Paminaw sa mo diri, be. Bantay mo raw, di mo ron maminaw ba? So, dagang problema tungod kay dili maminaw. Nakasulat din sa Biblia ang mga tawo nga nangahagbong niya ng maong mga sala, nahagbong niya ng mga problemaha, kay naay ni badlong nila, ni tudlo nila, dili sila maminaw. Nahisgutan na ako dire, before ko nigikag Negros, nawali na ako, nga ang maong panabang, maong imong nabasa og nadungog sa umaabot. Kini imong nadungog karon nga wali, mao ni ang panabang sa Dios diha nimo sa umaabot. Kaya ang imong nadungog karon, ma-encounter nimo problema sa umaabot, ang iyaha nga kasulbaran, ang imong mang nadunggan nga gitudlo. Pero kung dili ka maminaw karon, goodbye na lang daan. Munang maminaw gyud ta og ayo mga igsoon. In fact, bisag minyo na, mag-counseling ako. So, unyang hapon na ay counseling. Kasal na sila, pero gusto nilang magpakasal nga kanang pastor. So, munang sa 7 ng ilang kasal, mag-counseling may unya. Need gyud kaayo ang pagpaminaw. Daghan nato, gabula ang baba og lami kayong mo istorya, pero panahon nas pagpaminaw, di na ka maong maminaw. Hello? Kanang bata, mga igsoon, may mga teachers ta dire. Naana sila'y 10 to 15 minutes nga attentive pa na nga maminaw. Ang bata, 6, 5, 7, 8. Pero kung imo nang walihag 1 hour, wa na magsinumbagay na giinita, nag-ayo, nangalot na sila. Ingana ang mga bata. Pero ang mga matured na, musugot na sila, ginuras. In fact, kamo dini og walihan mo 10 minutes, nabeten gyud ko day. Tagaliog ra. Ha? Paminaw mo gayo. Na karon, si Jesus sa paghimo niyag mga milagro, si Herodes mga igsuon nga maoy nagadumala sa Galilea mga igsuon, o sa ka pangulo, sa ka kining kanang naay labaw nga katungdanan, iyang gipatawag si Jesus kay nagtuo siya nga kini si Jesus mao ang Juan nga nabanhaw. Ay naman es Juan. Si Juan, ningon ang Bible, iyang gipapunggutan og ulo. Unsa ganito istorya, mag-paraphrase ko, di na ako magbasa. Kay gipadakop niya una si Juan, kay dili siya ganahang maminaw ni Juan. Kay si Juan mangyod alagad sa Dios, nga nagsigig wali og nagsigig pamadlong nga nag-ingon, Herodes, ayaw minyuis Herodias, kay asawa siya sa imong igsoon. Nga si Philip, akong usbon, ayaw siya minyui kay asawa sa imong igsoon nga si Philip eh. Si Philip, dito itong silingan, no? Ayaw siya minyui. Nga naman, tungod kay hugaw o dili ni angayan nga buluhaton. So kay dili man siya maminaw sa mga pagbadlong, iyang gipadakop si Juan. Karon buot niyang ipapatay si Juan. Unya kay nahadlok man siya sa mga tao, kay ang mga tao ilaman sila kang Juan nga usa ka propetag alagad sa Dios. Kay imagine gyud ni si Juan mga igsoon, before nagsugod sa ministeryo si Jesus Christ, si Juan ang nagwali sa paghinulsol o iyang gipangbunyagan ng tao aron nga musunod sila kang Kristo, putli na sila, hinlo na sila.
Unya karon gidakop si Juan tungod kay si Herodes di siya gustong maminaw. Laina kayo ni ani kadire nya di kaganang maminaw ni pastor. Kanunay akong kasaba niya, uy. Wala man lay wali nga kanang langit o kanang salapi or unsa mga kalipayon nga wali, oy. Puro naman ay pangasaba. Na, hindi nakaganang maminaw. Pero paminaw sa ni. Na, karon mga igsoon, niabot ang birthday ni Juan, dinakpan na niya, birthday ni Herodes, dinakpan na niya si Juan. Unya, ginvite niya ang mga bisita, unya, tanan, sige, kaon mo, maglipay, mag-inom mo niya. Kung sa may gusto ninyo, nahala, tanan mga performer, dali mo, sayawin niya ako mga bisita. And katapusang misayaw ang iyang anak. Katapusang misayaw ang iyang anak. Gatiktok. Unya, lipay na kayo mga bisita, pagsayaw sa iyang anak, nanindog na makpak og nisayaw og apel tungod kay nalipay sila nga ang anak isayaw. Naana dito mga igsoon. So, tungod kay nalipay siya kayo, ningon siya, anak, pangayon ako bisag unsa, og akong gipanumpang, ako ihatag nimo bisag unsa imo pangayoon. And then ang bata, ang maong daga nga misaya mga igsoon, wa siya kabalo sa iyang pangayoon. Niadto siya sa iyang mama nga si Herodias. Ningon siya, ma, nangutaan naman siya kung sa'y pangayoon ako. Okay, nalipay man siya kayo niya, ihatag na ba niya bisag unsa? Ang inahan, si Herodias o si Herodes, pareho huna-huna, nga di na ko gustog na apay magsigig pamadlong na to. Di na ko gustog magsigig tudlo-tudlo panatog balaan-balaan. Okay ra manggod ni, okay ra manggod na. Importante gasimba ko. Nagalagad ko Ginoo, okay na. So niingon siya pagsulti. O katong na sa gawas. Maningkamot lang tang makapaminaw gihapon ta kayo. Ningon siya, pangayua ang ulo ni Juan. So nibalik ang daga ngadto sa Herodes o Herodes. Pangayuon nako karon ang ulo ni Juan. Ningon ang Bible, nahadlok unta si Herodes ani dili unta niya buhaton, pero kay nakapanumpa man siya. So iya gyung himuon. Kabalo ka mga igsoon bisag dili nimo makaya, dili nimo makabot, dili nimo mahimo, pero kay gipanumpa naman nimo buhata. Buhata. Kita sige ratak panumpa, kuto bratas panumpa. Sige ratak panaad, kuto bras panaad. Amen? So karon gipaputol gyud niya ang ulo ni Juan. Putol gyud ang ulo ni Juan. Gibutang sa bandihado. Nakaroon mga igsuon, kay putol naman ang ulo ni Juan, sa hapit na ilansang si Jesus Christ, gidakop si Jesus Christ, gipatawag siya, gidala ngadto kang Herodes, nganuman, kay buot mamati si Herodes kung kinsa kining maong Jesus. Pero sa diyang si Jesus, diyan sa atubangan ni Herodes, wala na mitingog si Jesus. Nganong mutingog paman si Jesus? Nga wala manggani ka maminaw ni Juan. Anong nga sige makagilak-ilak anong wala makulibot tubaga Lord. Lord pakigsulti ko, tagay ko pananawon. Wala, gani ka naminaw sa giwali sa Domingo. Magulat pa kang ang Ginoo mo na og may muwali nimo. Nga naa na may Juan nga gipadalag una wala nimo paminawa, gipaputol pa nimo ang ulo, imong gipahilom. Malamang magtagbo ta, bless ko pastor, o maglamanuhay ta. Pero sa imo din kasing-kasing gipahilom na nimos pastor. Wala na iluna ang pagtudlo, wala na iluna ang pagdasig, wala na iluna ang pagdisciple. Parihaan ni Herodes. Now, karon, ang atong pagtuluntan nag-ingon, kung maminaw ka palang unta, human rabagyod ani mga igsoon, grabing gidangatan ni si Herodes. Sa iyang kamatayon, dili basta-basta. Nga naman, kung naminaw palang unta siya, duha kadagkong sala ang iyang gibuhat. Una,
Nagbuhat siya sa salawayon nga butang nga minyuan niya ang asawa siyang igsoon. Ikaduha, gibadlong siya pero ang magbadlong niya iyang gipaputlag ulo. Duha na. Karon, nagsugod na si Jesus, buot na siyang maminaw ni Jesus. Na ay problema siya. Munang wala ni tingog si Jesus niya nga naman, ang tingog ni Juan, tingog man to sa Diyos. Now listen to me, ang among gobernador dito, last itong niaging Martes, dito mi sa Coffee Alicia. Nidong mi dito tungod kay talagsa raming makabuhi mga igsuon. Apit-hapit mi sa mga site, tanaw-tanaw. Actually, kung moadto gyud mo sa amoa, di na mo maignorante falls, agi-agian ra mo ng falls dito o kanang mga unggoy. Kay manaog ra man na sila sa mga kanang agianan nito. Matingan ka, huy, diganag. Og di ka taga dito, may ko, hala, may mga unggoy. Pero kung taga dito ka, mo labay ra ka dito kay manaog ra man na sila sa kalsada. So nara po yung mga taga dito nga hatagan sa saging. Unya kung magpadong na kas amua, magiani mo nang gasunod na mga falls, nagambak, tag-as ra ba kayo, nga kung mukusog og ulan, mabasa gani ang sakyanan. No? Mag-agi ka sa mga nya, magiani mo nang mag-aso ang mga tourist site dito. Labi na ang project sa kanang EDC, kanang napukor na kanyanto. Mura na nag-normal na dito sa mga. Nga last, kanang before mi ni Pauli, kay Martes man tamin ni Ole, wa man mi nakalakaw og Lunes kay labing ulana. So ningol ko, Merkulis tang tauli kay pag Martes, mukanta. So ang una na mga tuon, ang Coffee Alicia. Ang Coffee Alicia, compound na siya og nadya sa sulod ang balay sa gobernador. In fact, naana siya, mutanaw mo, nas akong cellphone ng picture siyang balay, katong gate nga dito siya gimasaker. Nga na, kita may na nakasulod mi. Kana nga gobernador o ang iyang asawa, Christian na sila. No? So dito mi, lami kayo, picture. Hunos, pagka next week di ay patay si Gob. Nga naman, kana nga gobernador mga igsuon, kuan kayo ba? Ang iyahang panghuna-huna sa probinsya o ang iyang kasing-kasing sa probinsya, kinanindutan kayo. In fact, unahon niya ang bukid pasiminto. No? Muna kasagaran, mga project, unahon tong bukid kay unsaan pag-transport ng mga pagkaon, kung lisod ang mga kalsada mo, nang giuna dito, tanan. May mga kaso na siya nga, kanang kabaig kwarta-kwarta, kay unahon niya ang, kung magpaabot manggod kas bidding sa mga budgeting, madugay. So, mugamit siya og kwarta, ipauna daan ang mga project, kay inag-abutan ng mga kwarta o niya, mga bidding-bidding, may pangbayad na niya dito. So, kay gauna siya ba? Nindot kayo mga plano. Karon, dunay gipang-hire nga dili taga Negros, ex-army ranger. Matinga ka nga sa video, maayo kay silang murag ka nabit ang Counter-Strike nga movie, ang game. Nga di gyud mo kurog ang kamot bisag mga high power ang armas gipanggamit, di ay ito mga ex-army. Ang uban ranger, gipang-hire kadtong tulong nga nadakpan, niingon sila nga ang ilang bahin is 10 million. So, anang kagahapong adlaw, buntag sa iyo, alas 9, alas 8, kadtong Coffee Alicia, na gate da, kay duha man na ka gate. Doa ka gate, perting nindutan nga dapit, habog kayo mga igsoon. Unya, kani nga gate, naman na siya murag dako kayong grahian. Diha, nagbutang og table. Na doktor, natanan. May pulis pagod ganito, pero usa lang, kay naman siya mga bodyguard. Nadagan kay mga tao dito, kay nangayo lagi og hinabang. Kanang sa purpose. So, every Saturday man na siya makigmeet sa mga tao. No? Kay, in fact, sa pandemic, magmotor-motor na, di magmask, di mag-helmet. Unya, kanang istoryahon niya ang mga pulis, mga checkpoint, nga, kaluy po ninyo ang katauhan. Kay, mga nabuhi sila. No? O, kuha na, istoryahan lang ninyo nga, dito, naog mo, niya, baktas lang, labang, at tulamos unahan sakay, kay checkpoint, mangguni. Iyang istoryahon tanan. So, kung kayo siya ba, nga iyang kasing-kasing, kung sa mga tao. Niya, kinadakuan ang iyang plano, kaya ang naitabo, mga igsuon, last election, napildi siya, nidaog ang pikas katong Teves apelido.
si Henry Teves. Igsuon niya si Arnie Teves, ang congressman. O niya, kana nga congressman, iyang anak tong nangulata, bitag gwardya sa Manila. Si Kirk. Okay, so nidaog siya. So nilingkod ang governor for 5 months. Nipetition ni si Digamo nga ako may nidaog. Nga naman, tungod kay naay laing Digamo nga nilansar, Ruel Digamo gihapon. Nya siya, Ruel man po siya. Aryo lang tong usa. Ang mga taong nibutar na mislead. Kinsa ni? Pagsusi pagyod, katong usa nga Ruel, dili day Ruel iyang pangalan. Sumoto nga, ni-file dito sa Comelec, dayon ang boto atong usang Ruel, gidugang saya, mo nang nidaog. Nibalik siya lingkod karon ninaog tong usa. And wala pa naibawi og kinsa gyud unsa gyud mga pangitabo. So governor na siya. Governor na siya sa Negros Oriental. But tungod lagi sa daghan kayong mga hopefully mga igsoon ang governor din sa Bohol is secure pod. Imagine na high official ka sa imong province, bodyguard ray magkuyog nimo. Asa man mga army, mga pulis? May nalang untang na upat ka pulis, upat ka army, magdistansya sila tag 5 kadupa. At least bag na musil, makitaan pa nila, magukod pa nila, mabirahan pa nila. But ito nga time, ang daghan, ang naagyon niya, ang iyang mga bodyguard. Karon, siyam ang patay, ikasiyam si Gob. Kay ang tira diriman na igo yung kasing-kasing lagbas pa siyang gilid ang armas. Kay mga high power, mga kanang R4, siguro, na mga armasa rong bag-o, nga tag-as. Ang mangitabo ingon ani, nisulod ang nana dito kasugod na og distribute sa program kanang murag amelioration ingana. Kasugod distribute na. Nya si Gob iyang paminawon ng before na siya mohatag, maminaw na siya sa tawo nga unsay iyang problema mauna. So kay daghan ko kayog plano para sa Negros. So ang naitabo abot na, niabot ang tulo ka sakyanan. Pag-abot sa tulo kasakyanan, ang mga nanganaog naka-uniforme og army. Ang uban, murag mga SWAT kay itom tanan. So, automatically, mo sulod sa una-una sa mga bodyguard nga, siguro lakaw si Gob. Kay nga nung naamay mga army nga mo escort niya. So, giabrihan ng gate, sulod ang mga army. Pagka nakasulod na ang 5 ka buok, ang last nga, ang una nga katong naka-block, nakakalo, mo iniunag pabuto. And after that, umanlag, pagpabuto ato, strike na dayon sa tanan. Bisag kinsa na lang, mga gwardya, bodyguard. Kung ikaw, nangayo ra ka dito, nya imong purma, mura ka gwardya, birahan ka. Nga mura kag pulis, mura kag birahan nila. O nya, si Gob Joy Gib, kuan, munang makita niya sa video nga, naiusang ni Aksyog balik, kay gisiguro niya patay bagyod si Gob. Now, tanawan sa atong topic karon nga gisgutan mga igsuon, si Juan dako kaayong tawo. Daghan paunta siyag mabuhat, daghan pang mga taong mga usab siyang kinabuhi, pero napatay. Tungod ra, kay naay mga tawo nga di na gustong maminaw, napoy mga tawo nga wala nakauyon. Exactly na itabo sa mong gobernador. Ang Negros Oriental, nagsubo sila kaayo karon. Nga naman, kana nga gobernador, walay pildi-pildi. Nga nung dili siya mapildi, tungod kay makita lagi sa iyahang mga buhat. Di man makauyon ang tanan. Hinon, ang tanan pod, nakakita pod sa pikas, nga naa sila yung mga nindot po na buhat. Karon, niingon dito nga gibayran og 10 million kadtong tulo. Wala pa siguro apel sa ihap tong uban. Gihire sila from Mindanao, Marawi, ang uban, basta kay taga lain silang dapit kay kung taga Negros to di gyud mo bira. Maluoy man to. Kabalo biya sila unsa na nga gobernador. No? Imagine grabe gyud kay ang pitabo mo nang nagmourn, subo og ayo ang tibuok Negros Oriental karon. In fact, bisan pa ang mga tawo nga to ang nagdapig sa pikas, nasubo sila og ayo ngano man kabalo man sila unsay mga gihipanghimo sa gobernador. Labi na nga ang maong gobernador, iyang wife nga mayor sa maong dapit, iyang anak board member. Kana iyang anak nga board member, high school na sa PTC, nga 4th year high school ko sa PTC, kana si Carlo.
Unya, subo kayo gyud mga igsuon kay dili lang si Gob ang napatay. Naa dito'y nangayo intawon og tabang naapil. Siyam sila ron nga patay og dili maubos ang 20 ka mga wounded sa mga naigo nga bala kay dagga, mga high power baya ang gipanggamit. No? Kinsay magtuo nga diha pa may picture anang iyahang dapit. Pag abot sa niyagi, katubit ang gipost, na swimming pool, nindot nga balay, Coffee Alicia, na ay gamay nga chapel. Adto kanunay dito maghimog mask wedding. Sponsor na ni Gob. Si iya na tanan dito. Libre pa nagstay. Grabe jud kayo mo nang ang pangitabo sama sa naitabo karon ni Juan nga naa pauntay dako kayong mahimo. Unya makapangutana ta nganong gialaw man to sa Ginoo nga Kristohanon man kasya si Juan man gani. It's because of the lawlessness of man. Tungod na sa pagkawalay Diyos sa tao. Nakaron kinatrilingan og mutugan turong nangadakpan kung kinsay ni bayad nila. Because even the president, suod man kay na silang higala ni digamo ningon man nga samtang naglingkod pa ko sa akong posisyon, di nimo pahulay nga gobyerno hangtod di mo nako papriso. Grabe kayo tong hitabo. So sakto kayo ni nga pangitabo. Unsa ray rason? Kung maminaw lang unta. Dili maminaw mga igsuon. Muna kung dili ka maminaw, sultian ka nako na kadaot moabot sa imuha, or kung dili ka maminaw, mahimo kang hinungdan sa kadaot sa uban. Muna paminaw in taon mo kayo. Hagbay ang mga ubang dapit nagpaabot nga naon tay mo wali mo sulti nila na mo dumala na. Sa Negros mga igsuon may mga invitation na sad karon. In fact, may churches dito nga wala sila pastor. Giunsan lang po ninyo. Kuan lang po may managdayig. Human, magpa-ambits po lang sa Ginoo. Human, muna. Kung maminaw lang unta gyud. Kabalo ka mga igsuon kini ang mahitabo kung dili ka maminaw. Sama sa nahitabo sa Israel, naguol og ayo si Lord nganuman. Nahigugma siya og ayo sa iyang katawhan. Ingon siya, kung maminaw mo nako, bisag pila ka mga nasod og mga higante pa nang nagpuyo diha nga mosulong ninyo, mudaog mo. Munay giingon ni Lord. Nga kung atong sabton sa atong panahon karon, bisag unsa kadaghan o kadagko ang problema ang maabot nato, bisag pagbalatian, magmadaugon gyapon ta kay maminaw tas Ginoo. Nay mga taong di na maminaw sa Ginoo, labi nagnanay balatian. Suguon na lang ang Ginoo, kung tinuod ka kuhaan ni dayon. Karon na. Grabe mga tao nga na, no? Paminaw sa, kinanglan sa kamaminaw. So ang Israelite, dili sila maminaw. Ningon ng Diyos, ayaw ka magyukbo sa mga Diyos, sa mga larawan, nga minugna sa kamot sa tao. Sila gyud di gyud maminaw. So, muabot kanila ang katalagman. Ilabi na ang gubat, sulungon sila. Sa panahon nga sulungon sila, muingon na dayon sila, Lord, maminaw na minimo, Lord. Luwas sa amin. Uwahin na ang tanan. Mo ganing na ang pulong nga unta. Usa pa ka maminos, Ginoog na igo na ka? Antis ka pa maglikay kung kaig-i ka na ha? Usa pa ka mulikay kung naigo na ka? Usa pa ka nanagang kung na-black eye na ka? Mauni ang problema sa mga Israelita ug pang problema sa One-Way Disciple Church sa Cortez. Dili maminaw. Pastor, naminaw man ko. Kung tinuod kang naminaw, ang giwali mauna na ang naikinabuhi nato. Tanawa kay dili man sila maminaw. Salmo 81, versikulo 6. Hangtod sa 14 nag-ingon. Psalms 81, verse 6 to 14 nag-ingon, gikuha ko ang bugat nga gipas-an sa inyong buko-buko. Gipabiyaan nako ninyo ang mga bukag, ang inyong gipangpasan nga galamiton sa trabaho.
Sa dihang nagkalisod-lisod kamo, gisangpit ako ninyo, giluwas ko kamo. Gikan sa akong taguanan diha sa bagyo, gitubag ko kamo. Gisulayan ko kamo dito sa mga tuburan sa Meriba. Pamati katawhan ko. Ang sa akong katawan ko sa akong pasidaan. O Israel, kung mamati ka palang unta ka nako. Ningon siya. Siya, katong nagkalisod-lisod ka mo, gitabangan mo na ako. Katong nagpasan mo bugat nga mga trabahoon ito sa Ehipto, gipahing gawas ko ka mo. Mamati lang unta mo na ako, karon. Kaya ako ang Diyos nga nagtabang kaninyo kaniadto. Ingon siya sa verse 9, ayaw gayud pag-alagad sa laing Diyos. Ayaw gayud pagsimbag laing Diyos. Gawas ka nako. Ako ang Ginoo nga imong Diyos. Mao ang nagkuha kanimo gikan sa Ehipto. Nga og kaon og pakanon ko ikaw. Sa tupa ang Ginoo, walay kay problemahon kay siya ang muluwas, siya ang nagkuha, siya ang nag-ayo, siya ang nagtabang, siya ang mupakaon. Igo na lang kuno kang mubanganga. Perting nindutan ning atong Dios mga igsoon. Pero tan-awang verse 11. Apan ang akong katawhan dili mamati kanako. Mao na ni. Paminawag ayo ni ha. Iyang katawhan, wala siya nagisgot anang katawhan nga wala nagsimba sa Dios. Kita, iyang gingnan. Ang akong katawhan dili mamati kanako. Dili mutuman kanako. Mao na ni. Mao na ni. Ang ilhanan nga Kristohanon ka mga igsuon dili nang moanhi kag simba. Ang ilhanan nga Kristohanon ka kay nagbuhat kag unsay imong mga nadunggan, unsay imong mga nabasa nga gitudlo sa atong Ginoo. Amen. Sunod ningon sa verse 12, busa. Gipasagdan ko sila bisag unsay ilang gustong buhaton. Mao na ni, kung pasagdan na gani kas Ginoo na. Ang imo na lang paabuton ang imong hagbungan. Niun sa to, Proverbs 29 verse 1, ang taong masupilon, kadaghan ang badlunga, dili gayod maga patalinghog, mapukan siya og dili nagyud kabangon. Ayaw nigpaabuta. Kay basin unya sa imong pagkapukan og di nakakabangon, usa pa ka moingong Lord, maminaw na ko nimo. Ulahi na. Oy, naminaw pala kita? Okay, ningon diya sa verse 13. Pagkaayo unta, kung mamati pa kanako ang akong katawhan. Pagkaayo unta kung sila mo patuo pa kanako, buntugon ko dayon ang ilang mga kaaway, og pildihon ko ang makigbatok kanila. Tanawa ra gud ni. Mga Israelite na mati lang unta sa Dios, dili pa unta sila mahagbong sa kaulipnan sa mga Pilistianon, sa mga Midianon, sa mga Kanaanon, sa mga Gibeonites, sa mga Amorites. Sa panahon nga mga hari na dili unta sila maulipon sa Assyria, dili unta sila maulipon sa Babylonia. Wala untay kamatay, wala untay. Kung namati palang unta, amen? Kung namati palang unta, mga igsoon. Ang problema lang yun kay wala na yun ta. Nga naman, puro na lang kaguol ang atuang bation. Ining tawong magsigig, pamadlong na to. Kaya nganong di man ko pasagdaan. Kaya nganong butan man ko, ako maning kinabuhi, o silutan ko, apil ba di ay ka? Nga na ra. Di na maminaw. So, dili sila mudaog sa ilang mga gira, mga igsoon, kaya wa man sila maminaw. Ikaw ug ako nakabalo kang natay giras umaabot. Unsa man na? Giras mga balatian, giras sa kawaladon, giras sa kalisod, giras mga problema. Pero kung karon pa lang daan, nagbasa ka, naminaw ka, na malandong nagkinabuhi, ug namati ka sa Dios, karon pa lang daan may kadaugan na ka, bisag wa pay nanulong nimo. Amen. Sabtaw kayo na igsoon. Sabtaw kayo. Tanawa, Friday night, wa na mga ni. Na po yung mga ginikanan na yun, yung pugni yung anak, ipus nyo yung anak, lakaw mo dito. Wa naman po mo igihimo.
Wala na nga ni. Kabalo mo kisa na nga ni. Kana pong nagpanpan diha. Katuro pong nanginlo. Katuro pong, no sao naman na nato? Lami og magkanunay Thanksgiving tingali kay naatanan. Bastag ugma awan na si Manahaw before ng Thanksgiving. Naatanan. Labi na siguro pangaligog dagat. Naatanan. Nganong sa mga pagampo, kana ba si lakaw. Wa mamilabot dito, sila ramay mag-share. Og mo ampo day ka. Ampo may atong tuyong mga nita. Ma-out of place man mi dito. Uy, gahuna-huna, magkasuna-huna sa yawa. Nganong out of place man ka nga mag-pray man tanan. Naminaw lagi ta? Unya, sige tagpangandoy og nindot nga mga butang sa umaabot. Di man pud ta maminaw sa Ginoo. Nagtawag ang Ginoo, dali, magtapok ta, dali. Di maminaw. Alisuda na kaayo ni mga igsoon. Munang minaw gyud taron. Hapit ako mahuman ang akong introduction. So, ningon si Lord, sa panahon gani nga tawgon ko kamo, paminaw gyud mo. Kayron mong naay kalipayon sa umabot. Pero kung di mo maminaw, inigabot kasamo, katawan na muna ko. Kinsay nagsulti ana? Si Lord. Katawan ta. Nga naman, tanaw na to, panultihon, Proverbs chapter 1, verse 20. Sugot tagbasa. Ningon diha. Proverbs chapter 1, verse 20 to 33. Ningon diha. Pamati. Usay unang word. Pamati. Nagtawag ang kaalam diha sa kadalanan og sa mga merkado. Na daghang nanangyaw. Bisan ang mga merkado karon ay nagwali. Amen? Verse 21. Nagsinggit kini diha sa ganghaan. Sa mga syudad o sa tanang dapit nga tigumanan sa mga tawo. Kini ang iyang giingon. So, dapit tigumanas tawo apil ang church. So, mao ni iyang giwali. Verse 22. Mga buang-buang, magpadayon ba lamang kamo sa inyong binuang? Magsige ba lamang kamo bugal-bugal sa kahibalo? Dili na bagayod kamo makasabot? Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamog maayong tambag. Og ipakigambit ko, i-share na ko kaninyo ang akong kahibalo. Sa verse 24. Nagsigi akog tawag og dapit kaninyo, kanang word nga dapit, invite kaninyo, apan dili kamo mamati og wala lamang ako ninyo tagda. Kung musulti pa lang ng Biblia, moingon ko na, ay, sige ka pamunglay, sige ka panglabas, sige ka trabaho, sige ka tanaw TV, hoy, paminawa in taon ko, ukba in taon ko, basaha in taon. Gatawag ang kaalam. Verse 25, wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Wa pa man po'y hinuoy ni ingong pastor, di nagyug ko ganahan. Ingon si Lord, di na mo gustong magpatudlo kanako. Verse 26, busa, katawan ko lamang kamo kun abuton na kamog kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kon abuton na kamog kalisang. Tanawa ningon saan gisulti ni Lord. Karon pa lang daan tagda si Lord. Paminawa siya. Na mga tao mga igsoon ni kabot problema wa makamaog dili makahibaw og unsa ilang buhaton. Ngano man sa mga nang labayng adlaw sa ilang kinabuhi wala sila naminaw sa Dios. Amen. Wa naminaw sa Ginoo. Before ka gisulong og nakakita kag away, sa nang labayng mga adlaw, gitudluan kang pagpaubos lang, pagpailob lang, sabta lang, ayaw patuli, ayaw tagdang, kay kung imong tagdon, pareho mo utok. Before mo abot ng panahon na naana kahit tingog, gikan sa Ginoo. Pero kay di man ka maminaw, mo nang gasinumbagay mo. Nagkasinabot lagi ta? Padayuno na to. Ningon ang verse 27. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo, nga magdala og alimpulos sa kalisdanan, og tungod niini, magantos kamo og maalaot.
Dili manunta ka makasinati aning giingon magantos og maalaot kun maminaw pa lang unta. Kung maminaw lang gyud unta ba? Ang common gyud kayo nato nga ngayon natong pasidanan og ayo ang atong mga anak. Dili nato pasagdaan ang simbahan nga mahutdag tingog sa pagtudlo, pagbadlong kitang ginikanan og maglinatusay manglatos taay mo kahadlok og papriso mo inyong mga anak. Because you are doing the right thing nga gitudlo sa Biblia. Nagingon ba ang Biblia sabtal ang kanunay ang inyong mga anak? Ningon ang Bible di makamatay ang latos. Gipatubo nato sila nga dunay nailhang inahan, amahan, nga konsentidor. So og asa unya na sila kay maoy atong gitudlo nila, asa sila moadto magka-problema. Kanang mga anak nga nagtubong konsentidor, nga ginikanan, inig manarbaho nagkumpanya. Magampo ning amo sa kumpanya, Lord, kanusa ka ni atakihon aron mo retire na ni. Magampo ng imong manager, Lord. Madisgrasya unta ni padong anis trabahoan aron di na nimo trabaho kay hagoy nalipay ani niya. Because mamili man tas kinabuhi kung karon maminaw ka kung giwalin ni ag sa Miyerkules. Nga kung karon maminaw ka ningon diha nga you gave too much value sa imong kaugalingon. Giatagan nimo grabing kabililon imong kaugalingon. O kay bililhon man ka ang imong kabililhon, kung asa ka moadto, gikinahanglan na sa mga tawo dihang dapita. In fact, moingon na, ayay, 58 naman ni si Roger Humawan. Awa pa ka, 48 pa ka. Example ra na diha. Pastor, sige raging Roger. O, Aritan Gerson. Mag-ampo imong kauban sa trabaho. Mag-ampo ang tagiyas kumpanya. Mag-ampo ang manager. Muingon sila nga, Lord, bisag 58 na siya, 2 years na lang, mo retire. Pero hopefully, Lord, tagaan pa niyo siya kaligos panglawas. O dili pa siya mo retire, Ginoo kay, wapagay makabuhat sa iyang nabuhat aning kumpanya ha. Wapaminakit, ingana unta ka. Pero dili ka kasaligan, magampo sila og makadaot nimo. At takiho na unta ni Lord arong malinaw na ning among kumpanya. Lord, thank you ni absent si Ado Ginoo. Mingaw na gyud ang among klase kay wa nay manghapak, wa nay manungog, way mangbuli, way magsigig saba-saba, walay mangbirag bangko, walay manulod og bato sa kong bag. Salamat Lord kay ni absent si Angelo. Unya 2 weeks nang absent, nadunggang na iundang. Praise God! Hallelujah! Ni undang na Jod. Unsa may mong gusto? Magampo sila kadaot nimo because sa diyang si Apostol Pablo ningon siya sa taga-Efeso, mugikan nako og di na ta magkita, giwalihan na ta mog ayo og wala nay mo basol na kog di mo mga luwas, uban na mga luha gatiman ta mo karon mugikan nako di ta magkita. Ang taga-Efesian mihilak ngano dili sila gusto nga si Apostol Pablo mawala nila. Unsa man ka? Gusto kang sama ni Apostol Pablo panganduyon pagyapon sa mga tao or panganduyo sa mga taong mawala na ka? Sa inyong balay. Muunsa man ang imong amahan, imong inahan, imong igsoon. O salamat Lord, malinawon mi karon kay nag-boarding house na ang among igsoon. Oy, thank you Lord, malinawon na gani among panimalay. Kay si Papa tuan na puyo sa silingan. Oy Lord, salamat kay Ginoo nga wala nagyutawoy kaning kaguliyang namong pamilya. Kay si Mama imo nang gikuha. Hala! Sumunang dapat karon kamautang maminaw. Kay arong pagabus panahon dili ta ingnon kung maminaw lang unta. Ang gibalik sa inyo, sa mga paryente namo, anak sa sundalo. Gina siyang ayaw lakaw, Bible study ta, mag-prayer ta, kay 24 evening man to, sa December. Lakaw jud siya.
Kuyog barkada, inom Pamplona, kaya po ito naitabo. Pag-uli mga igsoon. Kusog na kayo ang ulan, ang mga lubi nga daplig kalsada, nagtagak-tagak bitaw na mga bagong buko. Unya, nabuak na nga salsag sa kalsada, gatubig ang kalsada o di makitaan. Naligsan niya ang nag-ubo nga kanang murag butong buko bitaw nga bunga. Nga nag-ubo, kay nabuak ba? Nag-ubo. Naligsan niya o nabunal ang iyang ulo dito sa kanal. Ang iyang utok gianod. Ingon ang Bible, kung naminaw palang unta. Nindot bayag yun kayo mga igsuon nga maminaw? Labi na kung ang atong gipaminaw, makahatag na itong pagtulunan, kinabuhi, makapaligon, makapalipay, makapadasay, kinanindutang ipaminaw. Maminaw, mangganitaan ang radyo. Kinagrabihan tang maminaw ng radyo, mga ginamagama, araman na ang astorya. Muhatag maganitag panahon, mutanaw mga teleserye nga si Cardo Dalisay gibrak-rakan o gayog mga Armalite, wa manggod lamang na pingse. Naibago parang salida nga si Christopher De Leon ba nang ga-drive og auto nga nas pantalan? Unya gaatubang niya ning Armalite, gihurot gyud ang usa ka magasin. Wag yun naigo ang auto nga gaatubang gyud sila. Na muhatagan ni tagpanahon ng mga ingana, mga nonsense na kayo. Di na noon ta muhatag panahon sa pagbasa, sa pagpaminaw, sa pulong sa Diyos. Kusog kay tang maminaw mga igsoon na ng mga komedya bitaw. Kanang kabantay mo anang dos kompanyeros. Kanang mga ingana bitaw, mga inviton dayog pista, o niya, mag-drama-drama sila, mag-istorya-istorya, o niya, katawanan kayo sila. Kung ako'y mga sawag, kung ako'y mga sawag, talented. Kusog kitang maminaw. Ambot lang, o nganong Kristohanon man ta, pero di ta kamaong maminaw sa Ginoo. Maabli lang ang atong Biblia kung Domingo. Hala, oy. Sa mga batanon, paminaw mo mga batanon, bisag exam pa ni mo ugma. Alas 3 nas kadlawon kasi gipamog tawaganay. Maminaw manggani ka, bisag katulugon na ka, mutubag ka niya, ang imong tinubagan, lahi na kay nakatulog na dahi ka. Di na noon ka maminaw sa pulong sa Diyos. Ingon siya, katawan. Katawan ko lang unya ka mo. Inigabot sa panahon, nga naman, kay dili naman maminaw. Og mauni ang pinaka-delikados kinabuhi sa tao maigsoon kanang di na kamaong maminaw. Jeremiah chapter 6, 16 to 19. Jeremiah chapter 6, verse 16 to 19 nagingon. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Tindog kamo sa kinasang-an sa mga dalan, sa crossing. Og pagpakisayod kamo bahin sa karaan og labing maayong nga dalan. Mutindog ka ba sa kinasang-an? Kabantay mo anang sanga nga kalsada? Pag-abot mo sa unahan, duha kabok nag-Y. Y ang porma. May kag, asa ka ni. Kani si Wilson, kasi biyahe. Giusa mo na, GPS, guro no? GPS. Pero, ugwag yung ka, adto ka dito, ningon ang Bible, hunong sa kas kinasangan, maghuwat-huwat kag naimuhagi. Unya, mangutan na kag, asa paingon dire ang paingon sa Cortes o ang paingon sa daghang nanganhi dire church. Unya, dito nang lapaw na sila kay wala po yatong, wapo tayo suwat dito, no? Usually sa mga ni ako raman ng ingnon, pangutana ra mo, asa ilang Pastor Jonas, kabalo na sila. Nganong kabalo, kay malulutos po na. Na diha dapit. Ang uban pod mo yung ambot. Bisag nakabalo, ambot. So, tindog kamos kinasang-an. O subayan ninyo ang labing maayong dalan. Ningon diha, subayan ninyo, subay ni ini aron makabaton kamog kalinaw. Tanawa ha? Pamatia og subaya aron na ay kalinaw. Basa kayo ang Biblia, unya subaya, maoy kinabuhi, mo na word nga subaya, aron na kay kalinaw. Ngayon sa Bible, pagpaubos. So kung imong gisubay, ang giingong pagpaubos, makahibag ka, makatagbo kag
tinikbasay? I don't think so. 17. Nagbutang ako gwardya nga mubantay kaninyo ug pamati kon patingugon na niyang trumpita. Apan moingon sila, dili kami mamate. Tagaag magwalali. Inig patingog sa trumpeta, inig syagit na spulong sa Diyos. Manampong sa dunggan. Amen? Unya pirting daghanan ng nakatunan sa cellphone. Kahit tuan na dito na minaw. Minaw pa ta? Verse 18, busa. Verse 18, busa, mingon ang Ginoo. Pamati ka mo. Mga kanasuran ug tanawa. Tanaw ka mo sa mahitabo sa akong katawhan. Muna, silutan ni Lord ang iyang katawhan. Kanya, mga kanasuran, mga di magtotoo, ang mga tao sa palibot, ha? Muna yung mga Christian? Huy, maumba? Christian din na siya. Luoy kayo na ta. 19. Pamati kamo o tibuok kalibutan, kining maong katawhan, padadaan kog katalagman. Munang og di gyud ka mamati, katalagman gyud na eh. Kay mo may, si Lord may nasulti, di mo siya mamakak. Mga bunga sa ilang kadautan ng mga laraw, wala sila magpatalinghog sa akong mga pulong, og ilang gisalikway ang gitudlo ko kanila. Mao na ni. Ni anhita, nilingkod tag mga 2 ka oras, 3 ka oras. Pero di ay to, wala di ay nato gipamati ang gitudlo sa Ginoo. Munang ayaw sayanga nga nagsigi kag anhi. Amen? Kinanindutan sa gikaingon ko lang, kadtong panghitabo sa among amahan, kung wala gyud siguro ang Dios sa among mga kinabuhi, mag-unsa kami. Pero kay naa may Ginoo. Lahi man ang naay Ginoo. O karon, mangutana. Asa naman tong mga tao diyang nangingong di mo ilubong? Ilubong mo oy dangkin. Magpasnacks pa mo dangkin. Jayco. Sosyal na kayo. Jayco. Kuya, wag na magpalubong no niya. Ang kada usa gyud ka cake sa Red Ribbon. Grabe mo birthday. Asa mo naman ang ingong dili ilubong? No? Mapahiluna pag-ayo, maservisan pag-ayo, mapasabot pag-ayo ang mga tao. Huwag karon sabutan na daan ninyo ng inyong mga No? Kusog tagwali dito, mga suko po ng uban. Nga naman, mas kusog pa man mo bagting tong kwartang gibundak sa bato kaysa sa gawali. No? Unya na apay mo ingon na dito butilya. Number 57. Naga bingo. Yan ay nangahubog na. Umigo kayo na ko na bulangga kayo na. Bulangga kayo na ko na namatay na maroon ako kupare. Kaya nangahubog na. Napay mga igsoon mag-away-away. Pila man day nadawat sa kuan, pila man day, pila. Kamu mga Kristiyano, ayun mong ko apila na. Madunggan ka mo na ako, na. Ayaw na. Oh, nga naman, naranas kalibutan. Iyan nas kalibutan. Di mo nahipos na, niya na pa'y madawat. Ang among papa, nahipos na, pero na pa siya madawat kay is man. Pero nasa ko una, kamanay bahalaan na, palit ba ninyo materyales sa balay, kaya wala man nahuman ang balay. Iyahaman tatong balay. Kamu na ibalaan na, ayan na maguna-una. Ayan na mo ka nang iyong ipabalon pa namo sa Cortes, kay giatiman mi sa Ginoo, por may pasagdis katawhan. Balik na mi. Wa po'y niingon nga, tagay niya kukuha na, wag yun. Amo rang giingnan to among usang igsoon, ikaw rin bahala, kay ikaw madire. Kamay na dire. Di na na, uyog. Oy, wala na mas papa, bitarong mo na itong bahin ng yuta. Kalubinhan imo, kakaw amo. Dili lagay kay kanang kakaw amo imo rin kalubinhan. Oy, mga buhi pa mo pagbahin na mo, oy. Hulaton pa ninyo, magpinatyanan na inyong mga kaliwatan. Blessing day po ning watay bahinon. Kay malinawon mga igsoon. Amen? O, sa akong wife.
No? O, kinaunsa, duha raman pud sila. No? Duha raman pud sila. Sabot-sabot ako sila. O, katong balay dito, imo ni. Nya karing diri dapit, amo ning balayan. O, pwede ra. Og daghan. Labi na among amahan kabuhat sa pulo, kabukay kugihan kayo. Pulo. Balik na tamang igsuon kay layo na kay tagitulinan. Muabot lagi gyud ang katalagman. Pero kung naminaw kas Ginoo inig abot ana, salbaron ka sa Dios. Sa gikaingon ko na lahi ang pagtagad sa Ginoo sa mga klarong iyaha. Kanang nasimong tapad be, nang klaro ba ka nga iya sa Ginoo? Klaruhan na. Kaya ang uban ana gatinamsira. Kabalo mo kung saan ang tamsi? Sige lang kabalhin-balhin. Amen. Tamsi-tamsira ba? Aris sa Ginoo, aris kalibutan, buhat matarong, pakasala. Tinamsi. Kabalo mo kung saan ang tamsi? Mo, dungaw sa sugong. Inaog na iyahang tuka atong tuba. Buyog. Mga putsukan. Mga igsoon, klaruha ba? Sige, ayaw nagsultiin ayaw na klaruhan ng nasimong tapad. Ing na hinoon siya, ako klaro kong iya sa Ginoo. Ang uban mo yung ako murag unsa ka ani. Amen. Naminaw pa bata, klaruha. Pagingana na mo, tintali mo, nagsugod, nagtapok, and then nag-istorya na sila, tawo, nang daot na sila, automatic, aris ako, kadali, nasa ko paliton, ari, likay na dayon, kay klaro, nga iyak ka sa Ginoo. O, gatagay-tagay na sila. Brad, kamo nalay bahala da, kay klaro ko, nga iyan ako sa Ginoo. Kung saan imong pagtuon na mo, kamoy bahala. Nga na, tingali no? Klaruha nga iyakas Ginoo. Di na ka mahadlok og lutos, di na ka mahadlok, o di na ka ilawbong, tangtangon kas cluster, unsa pa ng mga panglutos. Kung klaro na ka nga iyas Ginoo, wala na'y modulot nga pagpanghulga nimo. Ang uban di pa klaro, ambot lang. Mamatay ko, langit baka. Buyag simba ko, di pa po ko mamatay, di pa ko andam. Katapusan mga igsoon, kadaghan na ninyo ning nadungog, og inyo na tingali ning na-memorize, og inyo nang na-familiarize. Matthew 7:24 to 27. Si Ginoong Jesus mismo ni sulti aning Matthew 7:24 to 27. Paminawag ayo mga igsoon ni unsa siya. Matthew 7:24 to 27. Ingon siya sa verse 24. Hello, paminaw. Ingon siya sa verse 24. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagbuhat niini. Sama sa taong maalamon nga nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. Verse 25. Mibundak ang ulan, mibulog ang baha, ug ang hangin, mihapak og mikusukuso niining balaya, wala natumba kay natukod sa bato. 26 ug 27, 26 tingon, apan ang igo orang namati, nagpasinaw sa bangko, sagit-sagit og amen, taphaw lang, ang igo orang namati ug wala nagbuhat. Sama sa taong buang-buang. Sikha na si muntapad na, di ka buang-buang. Amen? Nga nagtukod sa iyang balay asa sa kalibutang kalipayon sa balas. Kanang balas, unsa man na? Kwarta, kahilayan, unod-non, kalibutanong kalipayon, na asa balas ang iyang pagkinabuhi. Ningon diha, pareha sila gidangatan, no? Nibundak ang ulan, mibulog ang baha, mihapak og ang hangin mikuskuso nitong balaya.
na tumba kini og napulpog, nasalsag, nawasag mga igsoon. Napaminaw og ayo. Ang naminaw og ang wala naminaw, parihag dangatan. Ayo, parihag mo abot. Ang nag-alagad sa Diyos, bagyohon, bahaon, ulanon, og problema, katalagban, balatiag, pagsulay. Ang wala nag-alagad sa Diyos, maupoy dangatan, bagyohon, ulanon, bahaon, problema, balatian, kawaladon, pagsulay. Pero dili parihag resulta. Amen. Kaya ang naminaw, gayod, og nagbuhat, nakabarog, apan ang nigorang naminaw, nagbuhat, na anod. Timan ikini. Doon ay mga panahon, sa mas testimony sa itong igsoon, nga kung dili pa si Kristo, anod na ng luod na nas Ginoo, na backslide na. Pero kay na ay Ginoo. Munang makabarog, yapon mga igsoon. Ayaw mo katinga, nga diniya ni nga atong tigom, personalon gyud ka kung unsa imong nabuhat. Di gyud pwede mo yung mga igsoon, biyaan na itong sala, ha? Okay? Ngayon niya taga ice cream. Di ko rin nga na. Kung naatay mga buhat, siguradong igog yun ta. Pati ang nagwali, walay laktawan. Kay ang naminaw o nagwali, parihong hukman. Sabta na ito mga igsoon. Magtapos ta. Kung muulan na, pag mubagyo na, pag mubaha na, usa pa ka maminaw, ulahi na ang tanan. Munang ingnon ka ni Lord kung naminaw ka palang unta. Amen? Karon palang daang, wapay ulan, wapay bagyo, wapay baha. Kay samdi ulanon tag problema, bahaon tag kagulanan, kasubanan, and then bagyuhon tag grabing kawaladon. Mubarog ka kay naminaw kag nagbuhat sa gitudlo sa Ginoo sa imuha. Pero asahan ni mo ni kung igor kang naminaw ug wa ka nagbuhat. Inig-abot sa pagsulay na anod na ka. Unsay best example nato karon? Mosakit lang ang atong tuhod, mawala na tas Ginoo. Amen? Munang ako mong gidasig mga igsoon. Dili man sad sa tanang panahon, ang ako jod niara. Ayo, napata? Klaruhon sa nako ni. Ang ako agyod musunod gyud kog unsay kabubuton sa Ginoo. Ilabi na sa Lourdes kinadakuan ang kong pangandoy. Nganong magsima ko hunahuna nga maninduta Lord og naay covered court nindutag madugangan ng sakyanan ninduta. Nganong magsige ko hunahuna ana tungod kay dako pa kayo ang pangandoy nato dinhi sa Lourdes. Ani nga ministry. Pero muingon si Lord hawa kadiha arita dire di gyud ko kabalibad sa Ginoo. Of course, masakitan ko because na in love na kog ayo aning ministry. Na in love kog ayo sa Ginoo aning dapita. Sa katawang ibutang ni Lord ani. Pero dili ko kabuot sa Ginoo. Gani ang gobernador, nindot kayo sa mga plano. Pero karon, kinsa na may mamuhat sa iyang giplano. Nawa naman siya diha. Gani si Juan dako pa kayog mahimo, bas daghan pang mawalihan, mabautismuan og makahinulsol. Pero kay wa naman siya diha. Og kita sab dinhi mga igsoon. Inumduman nato ang atong focus dinhi, ang atong tumong manganhita ang Dios. Bisag kinsay magwalali, bisag bata gatuon og wali, nahala paminaw. Kay wala na sa panindutay og wali tuanas inyong pagkinabuhi. Amen. Kikinabuhi gyud na mga igsoon. Daghang mga Kristohanon kini. Daghang Kristohanon nga ingon ni ani. Og ikaw na og ako, human aning mensahia magbago na ta. Promise? Magbago ta. Ang atong batasan mauni, pag maigo na tag katalagman, maigo na tag bagyo, bahaon na ta, ulanon na ganita. Sa giingos Mateo, usa bata mayong Lord, sulti kay mamati ko. Lord, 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 Lord.
Karon pa lang daan, paminaw na daan sa Dios. Amen? Paminaw na daan sa Ginoo. Nasad ko i-encourage ninyo, bastag adlaw nga Sunday, padaplin ninyo tanan yung buluhaton. Ayaw timing nga inyong mga buluhaton sa Sunday, nga naman. Tungod kay labaw og labaw sa tanan. Nga ang pulong sa Dios mga igsoon, masabtan nato og ayo. Amen? To God be the glory, and by the grace of our Lord Jesus Christ, dili baya ingani tanan ang pagtudlo. Makaabot kag nagkalinlaing mga tigo, mga kasimbahanan, dili baya nga naana tanan kat pagpasabot mga igsoon. Munang glory to God. Nga apil kong nakasabot og ayog unsay tumong sa Ginoo sa akong kinabuhi. In fact, dili na ko ma-discourage nga moingong sila nagdawat og mga dinagko, mauni, nga nilang nadawat. Dili ko. Why ang akong kalipay makakita gyud og taong mausab, mabag-o. Mauna na'y pinakanindot kayo sa akong kinabuhi. Especially dinhi. Imagine, every year nagtubo ta nagkadaghan, inig pamauli sa mga tao, wa tay kalingkuran. Praise God mga igsoon. And someday, maghimo na niya tag project. Okay, kada family tag sa kabangko. Sugot mo? Usa ka tuig man. Grabe. Kami na po mo gasto. Asam na ng mga opereng mga halad. Usa ka tuig, oy. Kabalo mo na discourage na dyan ko ang nasakyanan. Naingon na dyan ko di na. Yun ko magpaayog, magparehistro na lang ani. Kay tuwara dito paingon. Imbis natin mga plano. Pero kay di man po ka apel sa kalsada o di na marehistro. So magpalit na po tayo, pasumpay na po na arong mahilom, kay arong ma-smoke test, kay Marso na ron. Pero si Lord ay bahala. No? So kamusab, ug naamoy mga maayuhon sa kinabuhi, nahala pagtanong mo diya sa Ginoo, kaya ang nagtanong, maura mo po na yung mag-ani. Tanong mo, pastor, murag ka nga itong simbahan. Magtanong ko ani. Sige, tag-amot. Nga na ng uba, no? Ayaw ka. Ugun sa imong gitanong, maubya na imong anihon. Nakasinabot bata, amen? Ang Diyos magpanalangin ka natong tanan. Nasabtan ba nato ang mensahe sa Ginoo? May kalipay sa Diyos, nga imo siyang paminawon o ang iyahang mga pagtudlo imong may kinabuhi. Amen ba? Mag-ambot ang mga igsoon. Dalaygon o silimbahon, makagagahom nga amahan. Ikaw ang Diyos nga angayan gayod paminawon sa kanunay o ang imong mga pagtudlo naghatag kalipay kasiguruhan. Nagaluwas ka namo gikan sa umaabot nga kalaglagan. Nagaamping sa among kinabuhi nga sa unahan dili kami sama sa balay nga natukod sa balas nga matumba og malaglag Ginoo. Salamat Lord nga maminaw kami magbuhat. Salamat nga dili minimo isalikway. Salamat Lord sa among kalisdanan, sa among mga kagulanan. Ikaw ang Dios magahatag kanamos panabang. Thank you Lord even sa panghitabo karon sa Negros Oriental. We pray nga ang imong hustisya Ginoo imong iserve o Dios. Labi na sa among igsuon nga imo pod nga anak nga nawala o Ginoo. We pray nga ikaw ang Dios mao magapamuhat. Amo usab nga pag-ampo nga ang among mga high officials dinhi sa Bohol i-preserve in tawon ang ilang mga kinabuhi Ginoo. Gikan sa mga mayor, sa mga board members Ginoo, sa mga nasa Congress, ang vice governor, ang governor, padung na ni sa taas, ang mga senators Ginoo, and all the secretaries, the vice president and the president, oh God, we pray nga naa sila'y seguridad diha kanimo. Among giampo ang tanan maminaw diha kanimo, O Lord. We pray nga sa maong mga panghitabo, daghan ang maminaw ug mamalandong sa kinabuhi. Nga bisag magkinaon sa O Dios. Ang pinaka importante nga ang among kinabuhi gipanag-iya na nimo. Yes, Jesus. Diyos ani